Mustamos na usab mga bay, welcome back to my YouTube channel. Ug ang recipe nato para karong adlaw mga bay kay alams na. Basta inig kaliwas na gani sa mga okasyon mao gid ni iyang pirmi padulngan. Ang kinaham sa tanan ang litson paksiw. Pero kining atong litson paksiw mga bay kay simple ra kaayo ni. Basic ra kaayo ang mga ingredients ani kay binisaya ni. Di ta mo gamit og Mang Tomas. Apan sa dili pa ta mo padayon mga bay, ato usang ihikyad ang atong mga ricados. Mao kini sila. Atong hiwaon og una ang atong garlic ug onion mga bay. Kini di ang garlic mga bay, duha ni siya ka heads akong gigamit kay ganahan ko nga daghan og garlic ang akong paksiw. Pero kung di mo ganahan og daghang garlic, naara ninyo usa lang ang gamita. Inikahuman natong slice sa atong garlic ug onion mga bay. Ato sad isunod og hiwa ang ato ang litson. Medyo daghan ning akong gipaksiw mga bay, mga 2 kilos ni siya kay daghan mig sobra pag New Year. Kay gamay raming nangaon sa litson. Bawal pa diri ang party nga mulapas og napulo ka tawo. Ang litson diri sa amoa mga bay, ang medium size. $20 ray diferensya sa large. Maong kung mupalit mi og litson, diretso gyud mi ana sa dako na lang. Inikahuman natog hiwa mga bay, ato ni siyang isulod sa dako nga kaldero. Unya ato na dayong ilunod ang tanan nga mga ingredients. I-mix lang nato dayon atong takuban. Unya inigbukal na ani mga bay ato ning pahinayan ang kayo. Nibukal na siya mga bay, ato na ni siyang ukayon. Dayon atong i-simmer for 20 minutes on medium high heat.
After 20 minutes ato nang tilawan ang ato ang paksiw mga bay. Dugangi lang ninyong asin kung medyo tabang-tabang pa. Unya ato dayon ning ibalik og simmer for 10 minutes. By the way mga bay, kung ganahan mo nga medyo tamis-tamis ang inyong litson paksiw, pwede mo mabutang og sugar. After 10 minutes ato nang tilawan og utro ang ato ang paksiw mga bay. Okay, lami na kayo. Akong idalit kaninyo mga bay ang ato ang litson paksiw Bisaya. Sama sa gihapon, kung nag-enjoy mo sa atong recipe karong adlaw mga bay, palihog ko og click sa like button. Unya ayaw sa kalimot og subscribe sa atong YouTube channel aron makakita pa mo sa atong i-upload nga mga videos in the future. Hantod sa sunod video pohon, kini gihapon ang inyong bisdak nga bay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug amping tanghurot mga bay.